Unhan ta mo, be. Assuming kay kang tubuya ka. Isa nga lang big gusto. Dini man chika. Kani, boss? Boss, saan na siya, boss? Baki na sa oras, surutsanak. Boss, uyaw kayo mong manok kahapon ba? Grabe man kayo makapunan kayo mo radyo. Kuan ba? Grabe na kabiyag, yun ka pre. Aho pre, basta manok na ko, masanidan na. Bantog ra, grabe makabunal kay murag grabe siguro to pagka-prepare to ba? Sa mga boss nga wa maka nagpabalo mismo abay yung tako. Wala ba? Kabalok nga mang nako na. Tanawa noon pre, wala nung kakaabay noon. Sayang kayo to. Asa man na masayro diri uy, gainar man ko nagulat. Hangtod karon wa Japon naglabay, gainar ako nagulat diri Okay sa. Hala, boss, chika mo so? Boss, walop kayo ba? Oh, wala. Uy, una na kita. Ikaw jud boss ba, manyakis di ka ba? Mo jud boss. Kalingdot sa panahon karon. Perting hangina. Oy, Taysa. Agoy! Anong naman na sila dire? Agoy! Ay, maori ay. Unhan ta mo, be. Doulo na ko ni chika, be. Boy, manaw. Unsa na po ka na dra ba? Sakto jud nga istumboy yun na boss ba? Na, maunhan na po ka na boss. Ato kay nagchika boss. Ya, ang kami ani boss. Ano tayo sa? Maniin ta ta. Aw, sige na to na kay tirador kay nagchika na. Hay, miga. Tumboy, ikaw na. Malamang si Tumboy ni katong uyab ni mo sa una. Nagkauyab ba dito sa una? Wa ka remember katong nagdita sa New City Hall? Ako tong ultimate crush ni mo sa una. Unsay dit good uy nga wa man koy uyab sa una. Unsay way uyab na perte magani mo gako sa tuwa. Bus ba uy nga wa man ko katisingan ng uyab-uyab. Pagsoroy, perte magani mo kiss-kiss ako ha. Ako mo kiss nimo kinsa ra man ka para kisan ako. Kabatag naong. Tinol man dyan, kikisan ko ni mo. Kabalo man ko, in love kay ka sa kuha. Dili na ni mo istorya. Assuming kay kang tubuya ka. Pero Taysa, nga nagunang pasugsuko, dira maglambing-lambing sa taba. Aw na ara man din na lambing rin gusto. Ay, siyempre, para kiligon ko ba? Isa nga lambing gusto. Ang gusto na ko ba katong ana-ana ba? Aw ka na ra di mo gusto. Ali. Ay, panulak to. Ayaw sa Dini man chika. kani boss. Boss, saan na siya boss? Baki na sa oras, surutsanak. Taka na kagabulprag na. I love you, man. I love you too, boy. Gago!